Mga kapuso, ning bag-uhay lang gisaulog sa tibok nasod ang National Correctional Consciousness Week sa mga buhatan sa BJMP ug dinhi sa Cagayan de Oro City. Pinasahi ang nahimong paagi labi na sa female dorm. Aron tagaan kita og gatin-awan sila mga aktibidad atong makauban si Senior Jail Officer 1 Richel Coquilla, ang Assistant Jail Warden sa CDO Jail Female Dorm. Ma'am Richel, good morning and welcome dinhi sa At Home GMA Regional TV. Kamusta mo diha, ma'am? Good morning mga kapuso, maayong buntag sa tanan, maayo kayo ang moang kahimtang karon diri sa Cagayan de Oro City Jail Female Dormitory uban sa atong mga persons deprived of liberty. Ma'am Richel, unang-una no, makisayod usa mi labi nato mga kapuso kung unsa baning bag-uhay lang nato gisaulog nga National Correctional Consciousness Week kung NACOCOW. Unsa ba ang tumong niini? Okay, no, ang mag-uhay nga ato ang gisaulog nga gitawag kini nga National Correctional Consciousness Week nga gisaulog usab nationwide. No, diin gitagaan og pag-ila ang mga persons deprived of liberty o paghatag kanila og bili or importansya as citizen. Kini gideklara nga selebrasyon pinaagi sa Presidential Proclamation number 551 kung diin kani kada katapusan sa semana sa Oktubre isaulog dato kini. Sa atong kasaulugan karon tuiga, ma'am, unsa-unsa ba ang gihimo ninyo nga aktibidades? Subay na sab sa tema karong panahona. Aduna kitay ubay-ubay nga aktibidades, sir, no? Ang ato ang mga PDL sa mga larong Pinoy, poster making contest, we have essay writing. We have also movie night, information drive from PAW, Parole and Probation and Paralegal. So, aduna pud kita, Miss NACOCOW 2021. Na-mention na gayod nimo, Ma'am Richel, og makita nato no nga usa sa mga nakaagaw atensyon gayod sa katawhan kining gihimo ninyo nga beauty pageant sulod diya sa female dormitory. Unsa ba ang ideya likod niini? Okay, sir. So, ang beauty pageant nga gihimo diri sulod sa jail, ang mao ang highlight sa among aktibidades diri sa Cagayan de Oro City Jail Female Dorm, diin mapakita sa mga katawhan o mapasabot ang advokasya sa pag-ila ilabi na sa ato ang mga kababainhan. So, bisan pa, paman na at sila diri na bilanggo. So, ang pagpakita sa mga katawhan para sa ilang pagka-strong as women of the society, dili lamang sa kagawasan bisan pa sa presohan. Ma'am Richel, sanglit bag-uhay lamang gayud kini nahuman. So kamusta ba ang nahimong pageant diya sulod sa female dorm? Ug unsa pod ba, ma'am, ang mga nahimong criteria nato sa judging? So ang nahimo nato nga criteria sa paghukom sa kinsa ang mahimong angayan nga madeklara nga Miss NACOCOW 2021 mao ang ilang beauty or face value, ang brains ilang pagtubag sa mga pangutana o sa mga interview, ang ilang tingog mahimo nga sumbanan sa katawhan sa paglikay sa krimen nga dili angayan mabuhat isip sa kababay sa komunidad. So kay kani makaapekto sa pamilya o as ilaw ng tahanan. Ma'am Richel, sa ato mga kompetisyon o kalingawan nga gihimo, unsa ba ang ginalantaw nato, ma'am, nga mamahimong epekto niini ngadto sa komunidad ingon man sa mga PDLs nato? So dako gyud kaayo og epekto sa ilahan ning ato ang mga activities diri sa sulod sa jail, pinaagi sa pag-build sa ilang self-esteem o confidence. Ug usa pa makatabang kini nila sa pagkontra sa depression ilabay na sa karon nga panahon nga adunay pandemya. So sa komunidad usab ang pagdawat o pagsabot sa ilang kahimtang dako usab kani nga tabang aron sila makapadayon sa ilang reformation that will lead to positive social integration. Ma'am Richel, alang sa ato mga kapuso viewers this morning, aduna kabay mensahe kanila, ma'am, labi na sa mga banay sa PDL sanglit usa sila sa mga dako gayong tabang aron magbag-o ang atong mga PDL. Okay, sa mga banay sa ato ang mga PDL, kami manghinaot nga sa makausap pa among pag-aghat kaninyo sa suporta sa miyembro sa inyong pamilya nga naa diri pinaagi sa pag-ampo o paghatag po sa kanila sa suporta sa maayong pamaagi. So mo gid atong mahatag sa ato ang ilahang mga banay nga naa dinhi sa ato ang napreso.
Daghang kayong salamat SJO1 Richel Coquilla sa imong oras kay gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Og amping mo kanunay diha ma'am og padayon sa pagserbisyo ngadto sa atong mga PDL. Salamat kaayo sir, salamat sa opportunity ug salamat usab sa tanan nagasuporta sa public and private sector nga nitabang sa tuwa sa overall ng activity nato sa NACOCOW. Salamat kaayo. Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.